Mao ni guys, nawa na gid ni sila nagautang diri guys. Mao na ni resulta. Ano yan? Ano yan? Oh, yawa. Oh. Mo na resulta dili mo kontento sa inyong bana o kasawa. Wala no usan Siya niya. ang good kahit nakilingaw. Wala mo nito yung kay nagalgal naman ko. Oh, resulta yun. Mo na giningin nyo ang na kanaron. Awan na mo magukang. Usahan man ron. Di pa mo sakpan na. Sakpan na gid mo. Sige magdugo-tago. Dugay ra gid yung gibuhat. Sakit na kayo. Sige, mo na ron. Sakpan na mo. Sakit na kayo. Oh, awa. Sa resulta ninyo. Buwang luso. Sorry. Sakit na kayo. Di pa mo Ako na makontinto, God. Ka na. Di mo kontento usa. Yung mahinong gabi. Huwag itusod. Yan, nagmasakpan mo ron sa inyong mga pares. Sakpan na ron sila. Putlo na lang ng iyang kuan ka, haron maibot man ka na. Ayaw. Ayaw mo eh. Putlo na lang na, putlo, haron maibot na. Ayaw lagi. Di pa rin kami na ay tarugo. Mami, resulta na god. Di na naman kontintos lang mga partner ba? Ako na, putlon ko na. Sakit na kayo. Yung manggot. Matagiyo. Sakit na kayo. Yan ta mo da. Ha? Aron mo maibot. Di na ni mo ni maibot. Ay pa, bara di kabra na. Dahil nag-inisip na ako. Sulit na kayo niyag na ako. Maranig tikulo. Di na, ikaw na na, dauban to na yung naong. Iyang puron. Kainig na ako. Wag kayong down. Ay naginaw. Sabi, pati ka po iya. Pwede pa inita, nagkubuo pa mo diya. Barot kayo. Mga bukugon kignaong ba? Murag ang bakoy. Kat, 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 kat.